Mga pagtulunan sa kinabuhi. Pagtulunan, 1. Masayod nga naluwas ka na. Ang kahulugan sa pagkaluwas, na ipasabot ang pagkaluwas sa pagkaluwas nato at tubangan sa Diyos na naglakip sa pagkapinasaylo sa sala. Pagkadili na malaglag, pagkapinanganak pag-usab, pagkabaton sa kinabingdayan sa Diyos, o pagkahimong anak sa Diyos. Ang mga pamatuod sa pagkaluwas, letter A, ang dayag na pamatuod ang pamatuod sa mabasa ng Biblia. Maluwas ang mutuo o magpabautismo. Marcos Kapitulo 16 o versikulo 16. Kisulti kini ni Ginoong Hesus mismo, ikaduwa, kay bisan kinsa na motawag sa ngalan si Ginoo, maluwas gyud. Roma Kapitulo 10 versikulo 13. Kisulti gad kini ni Apostol Pablo. Nagpamatuod kining duha ka pamahayag na inigto sa tao o mabautismohan nga nagtawag sa ngalan si Ginoo, maluwas dayon siya. Ilhon o angkonon yun dayon kining kamata orana na diri na maagad pa sa mga pagbate. Ikatulo, ang nanimate sa akong pulong o nagtuo niya sa langitong amahan na nagpadala nako doon ay kinabuing dayon o dili mahiagom sa paghukom kondili nakalabal na sa kamatayon nato sa kinabuyo. Juan Kapitulo 5 versikulo 24. Gisulti kini ng Ginoong Hesus kanato na mahingpit niya pasalig. Ikaapat, kadtong nakabaton sa anak, dunay kinabuhi. Kadtong wala makabaton sa anak sa Diyos, walay kinabuhi. Gisulatan, kukamo ning manabotana, aron mahibalo mo nga, doon mo'y kinabuing dayon, kamong nituo ngadto sa ngalan sa anak sa Diyos. Sa unang Juan Kapitulo 5, versikulo 12 o 13, pulong kini nga gipamatodon ni Apostol Juan. Pamatuod kining duha kadapit sa kasulatan nga inigto sa tao sa langitong amahan o glanto sa ngalan sa anak sa Diyos, ni Ginoong Hesukristo, nakabaton na siya sa kinabuing dayon, sa ato pa sa kinabuhi sa Diyos, dili na sa hukman o malaglag ba. Nakalabang na hinoon siya sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Maluwas ang tao sa ingon ni Ana o makabaton sa kinabuhi sa Diyos, dili base sa kagalingon niyang palbati, kundili sa pulong sa Biblia. Ikalima, apan sa tanan ni dawat niya ni Ginoong Hesukristo, yahatad niya kanila ang katungod na mahimo maanak sa Diyos sa mga moto nato sa yanalan, nagipanganak na sa Diyos. Juan Kapitulo 1 versikulo 12 o 13. Di pa matudan sa kini ni Apostol Juan nga napakita kini nga giatagan ni Ginoong Hesus ang mananidawat niya sa pagtuo sa ato pa ang manananoo nato sa yanalan sa katumod na mahimo anak sa Diyos. Kining katumod mao ang kinabuhi sa Diyos na maoy naghimo sa mga nanoo nato ni Ginoong Hesus na ipanganak sa Diyos sa ato pa ipanganak pag-usab aron mahimong maanak sa Diyos. Gipamatodan sab kini sa mga pulong sa Biblia o dili sa pagbati sa tao. Kasaligan o dili gud maasab o mapawalay pulos ba ang mga pulong sa Biblia. Masabosab ang mga pagbati sa tao sigon sa kahintang o palibot niya o dili kini kasaligan. Kay klaro man nagingon ang Biblia na maluwas dayon ta inigtuo nato ni Ginoong Hesus. Nan maagad kini ang kamatoran, pisan onsa pa'y batio nato. Borogan yun nato ang kasaligang mga pulong sa Biblia, kusganong moto o sayran uban sa pagsalig na naluwas na ta, o dili tagdon ang mausap-usap natong pagbati. Letrang B, ang pamatuod sa sulod, ang pamatuod sa Espiritu Santo diya sa atong espiritu. Una, ang Espiritu mismo, ang Espiritu Santo sa Diyos, ni saksi uban sa atong espiritu na mga bata ta sa Diyos. Roma Kapitulo 8 versikulo 16. Sa pagtuo o pagdawat nato ni Ginoong Hesus na atong manuluwas,
Giataga na ta sa Diyos sa iyang Espiritu Santo, niya ang gibutan niya sa atong Espiritu. Ezekiel Kapitulo 36, versikulo 27. Niya kining Espiritu sa atong sulod, aron makig-uban nato sa dayon. Juan Kapitulo 14, versikulo 17. Nagsaksi siya diya sa atong Espiritu na mga bata ta sa Diyos na gipanganak niya. Matagusan nato nga nito sa Ginoo. Ganahan mo sangpit sa Diyos og Aba Amahan. Roma Kapitulo 8, versikulo 15. Natural kayo nato ang pagsangpit sa Diyos og Aba Amahan. Inigsangpit nato niya sa ingon niya na pation tagkatamis o kayahay sa sulod. Tamod kini kay mga anak man ta nga gipanganak sa Dios, may kinabuhi niya og nakasulod na nato ang Espiritu sa iyang anak. Kini ang pamatuod sa sulod sa pagkaluwas nato. Letrang C, ang pamatuod sa gugma. Ang pamatuod pinagi sa pagsinati sa kinabuhi. Una, ang tanang nagtuong nga si Jesus ang Kristo, gipanganak na sa Dios, o ang tanang naigugma niya na nanganap, naigugma sab niya tong gipanganak niya. Unang Juan Kapitulo 5, versikulo 1. Inigtuog yun nato ni Jesus na mao ang Kristo, gipanganak nata sa Dios, ang Dios gugma. Unang Juan Kapitulo 4, versikulo 16. O ang kinabuhi sa Dios, kinabuhi sab sa gugma. Bosa may gugma sa Dios ang tanang gipanganak sa Dios, o mahigugma sab sa gipanganak sa Dios. Sa ato pa sa mga isuon nato diha sa Ginoo. Ikaduha, nasayod ta nga nakalabang nata sa kamatayon nato sa kinabuhi, kay naihugma manta sa mga isuon. Unang Juan Kapitulo 3, versikulo 14. Nag-iwan kining pulo nga isip mga magtotoo, ang pahugma nato sa magsuon diha sa Ginoo, o sa kamamatuod na nakabaton nata sa kinabuhing dayon sa Dios. Ang pahugma nato sa mga isuon diha sa Ginoo, o sa kapagsinati sa kinabuhing dayon sa Dios, sa pagtuod nato sa Ginoo, aron maluwas. Doon ay dili maasoy nga kalipay o pagmahal kon makakitag isuon diha sa Ginoo ang usa ka linuwas. Kining pagigugma pamatuod sab na makapabalo nato na naluwas na ta. Manganlan kinig pamatuod sa gugma, pamatuod sa pagsinati nato sa kinabuhi sa Dios. Busa pinagi ba sa tinang pulong sa Biblia, o sa pagsaksi sa Espiritu Santo diha sa ating Espiritu, o sa pagsinati sa gugma diha sa kinabuhi, makasiguro ta nga naluwas na ta. Labot pa, walay katapusan ang kaluwasan na dawat nato. Hebrewanon Kapitulo 5, versikulo 9. Ini kadawat na nato nini, dili na kita malaglag hangtod sa dayon, og walay makaagaw nato gikan sa mga kamot sa Ginoo og sa langit ng Aman. Juan Kapitulo 10, versikulo 28 og 29. Uman numeral 3. Ang kalipay sa kaluwasan. Ang kalipay sa kaluwasan, Salmo Kapitulo 51, versikulo 12. Mga alawiton sa pagkaluwas, Salmo Kapitulo 32, versikulo 7. Malipayong butang ang maluwas, o makalipay nato ang kaluwasan sa Dios. Busa sa pagkaluwas nato, ilabi na sa pagkasayod nato nga naluwas na ta. Magbahagid nato ang kalipay, o magpaawas nato mga awit sa kaluwasan, o makapaawit nato sa kalipay sa kaluwasan. Natural kayo makapadasig nato sa pagpasalamat o pagsimba sa Dios na naigugma nato, o sa Ginoo na nagluwas nato kining malipayong pag-awit. Ikaduha, aniya karon ang Dios mao ang akong kaluwasan ug akong alawiton. Busa uban sa kalipay, magtimba mog tubig gikan sa mga tabay sa kaluwasan. Isaias Kapitulo 12, versikulo 2 og 3. Sa pagkaluwas nato o pagkabaton sa kaluwasan ng Diyos, dili lang na mag-awit ta sa kalipay,
Kung dili magtimba sab og tubig gikan sa mga tabay sa iyang kaluwasan, padayong mudawat niining sangkap na walay katapusan. Mahimo kining pagdasig o kusog natong mga Kristiyanon aron maluwas ta sa mga sala og mga panibog og makadaog sa yawa og sa kalibutan.